Babay, gimartiryo sa iyang kapuyo, patay. Lalaki, naghikog human sa krimen. Sales lady, gipatay sa iyang bayaw. Igsuon sa biktima, gidauban ang buhok. Tindahan sa igagaw sa suspect, gisunog. Babaeng giingon nga naghikog, gituhuan nga gipatay sa iyang uyab. Kalungsuran sa habagatang Sugbo, ipanitaan tungod sa nasinati nga mga pagbaha. Tinguan posibleng opisyal nga ideklarar sugod ugma. Formal nga gilusad ang local TV travel show nga Tara na, Suroy ta! May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Lunes, petsa 22 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatid ang mas sa iyong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Adunay pag-increase sa water production sa Aklupan facility sa MCWD tungod sa sunod-sunod nga pag-uwan. Gipaabot nga makabot duol sa average rainfall ang madawat sa Sugbo karong buwana. Apan mo menos na usab ang pag-uwan sunod buwan. Andrea Patanya, Suginlimi. Tomorrow, ang atong what we call declaration the onset of rainy season will be post na. Gipaybaw ni Engineer Oscar Tabada sa Pag-asa Visayas nga dako ang posibilidad nga ugmang adlaw na nila ideklarar ang sinugdanan sa rainy season kunting uwan. Gani mipay mangno kini nga sugod ugma hangtod Domingo, makasinati og hinay ngadto sa kasarangan nga pag-uwan ang Sugbo ini kabuntag, samtang kusog nga pag-uwan ang masinati pagkahapon hangtod gabii. Tungod kini sa Intertropical Convergence Zone sa Kabisayan karon. Ang weak low pressure area nga dala ni ining ITCZ na pay gamay nga posibilidad nga mahimong usa ka bagyo. Sa climatological calendar sa Pag-asa, dunay duha nga to sa tulo ka bagyo nga musud sa Hunyo apan suka June 1, wa pa gyud tropical cyclone nga miporma sud sa Philippine Area of Responsibility karong buwana. Naari na po possibility but still it is weak, no? Mag-abot lang ta mga tingal tomorrow or next day mo imo ba siya or mahimo na siya low pressure low pressure area so ato lang sa bantayan. Samtang gikan June 1 hangtod June 21, nakatala na og 102.4 millimeters nga rainfall ang Pag-asa Mactan Station ug malaumon ang buhatan nga makaabot o musikit man lang kini sa 183.3 millimeters average rainfall for June sa musunod nga mga adlaw. Ang Metropolitan Cebu Water District kun MCWD malipayon kay nakatabang gyud ang mga pag-uwan-uwan sa nangaging simana. 10,000 cubic meters per day ang lowest production sa Aklupan facility karong tuiga ug wa kini mapareho ni atong 2010 diin miabot ngadto sa 8,000 cubic meters per day ang production niini. Gikan sa 10,000 cubic meters miarang-arang gamay ang production sa Aklupan ngadto na sa 15,500 cubic meters as of today tungod sa mga pag-uwan ni atong miaging simana. Apan ang 15,500 cubic meters layo pa kaayo sa normal production sa Aklupan nga 33,000 cubic meters per day. As our consumers will experience longer supply hours, no, meaning mas taas-taas lang nga oras makaagas ilang gripo, hopefully gani we're looking at kanang we're hopeful nga mo improve pud ang oras. So from katong mga consumers nato nga nag-atang in town o ganang agas from 2 a.m. to 3 a.m. So hopefully this will become earlier, like mga 11 p.m. they can start storing water. Ang Buhisan Dam, wa makatilaw og improvement sama sa Aklupan, kay nagakunhod gihapon ang production niini gikan sa 7,000 cubic meters per day ngadto na lang sa 1,600 cubic meters per day. Malaumon ng MCWD nga maka-recover ang ilang water facilities inigsugod sa ting-uwan karong simanaha. Apan mipay mangno ang MCWD nga bisan og magsugod na ang rainy season ug miarang-arang na ang production sa Aklupan Water Facility, wa kini magpasabot na mahimo nang usik-usikan ang tubig. Angay hinumduman sa tanan nga base sa rainfall forecast sa Pag-asa, mobalik nadto sa below normal ang rainfall inig sunod buwan. Ato ang pag-conserve og water should not be just now nga nagnihit ta og supply, but it should be a lifestyle, it should be a habit padayonon nato maskin og ting-uwan, maskin og abunda og tubig, because we are not conserving just for us now, we are conserving for our future. Andrea Patenya, News 5.
Mga kalungsuran sa Bagatang Sugbo gibantayan karon sa Kapitolyo. Human masinati ang pagbaha tungod sa sunod-sunod nga pag-uwan. Jinky Rosit, Suginlimi. Way hunong karon ang gihimong monitoring sa mga sakop sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa kalungsuran sa Habagatang Sugbo tungod sa sunod-sunod nga mga pag-uwan hatod sa low pressure area. Ang mga lugar gikan sa Karkar paingon na sa kinatumyang bahin sa Southern Cebu gihatagan og prioridad tungod kay dali kining maapektuhan sa kusog nga pag-uwan. Usa ka barangay sa lungsod sa Argao ang mipaybaw sa grabing uwan, hangin ug baha nga nasinati sa miaging adlaw. Ang tanang rescuers, responders ug LDRRMO sibling gipahimangnuan nga magmatmon. Amo gisang giingnan nga magbantay kita bisan wag wala pa ingon nga na tropical depression ay bagyo, pero ang uwan grabe kay na siya o kaigo gino kay ato man nahidumduman nga ang usa ka 1 mm nga uwan 5,000 barrel na ang gidaghanon sa tubig nga mo igo sa usa ka lungsod o komunidad. Bisan gikalipay sa mag-uuma ang pag-uwan, mipahimangno ang Kapitolyo nga di angay mo kumpiyansa. Giawhag sila sa pagsawd sa tubig uwan kundi na sila mga drums nga kapunduhan. Pag-encourage ni Governor nga if ever makahimo ta green catchment sa ato ang tagsa-tagsa kalungsod, tagsa-tagsa nga LGU nga di lang ta magsalig sa probinsya, makahimo ta na so kinahanglan himuon sa nato. Jinky Rosit, News 5. Usa ang patay samtang upat ang nangaangol sa managlahing insidente sa Banga kagahapon. Leslie Caminadi Vistel, Suginlimi. Nahagbatubangan ining series base Carissa Rodriguez 60 anyos uban siyang 6 anyos nga apo human sila mabanggai pasado las 8 kagahapon sa buntag sa Maidan and Bacalso Corner F. Llamas Takben sa Sugbo dihang sila ng labang. Matod sa bus driver nga iyang nabantayan ang duha nga nagduha og labang hangtod nga nag-abot sila dihang go signal na. Ang motor man tayo abot niya makaligis. Yan naka-brake ang motor. Dayon largo gid sila ba. Yan series perti kusuga na largo sila impact yung largo wa kaliyok lan duha. Niatras man sila. Di abante na ko. Pero go to sa. O go. Mo ganing niatras sila kay guna. Nya abi nila dagan mo noon. Posyo nga milingwar ning hunong na juga. Di na ug malangan nin hunong na juga. Eh wag nakabawlo sa kon na ibay mula pagkalit skillet para ato nitapo gani wato may bawi kalit kayo pangitabuha ba. Pasado las 2 kagahapon sa hapon, namatay ang sakay ining Toyota Light Ace pickup human mi bangga ining pangpasayro ang multicab dinhi sa highway sa Barangay Basakdak, Bayan sa Mandaue. Ang namatay mao si Arlina Pamat nga taga Liluan, angol sab silang Hermelina Colon 62 anyos ug Arping Artiaga 64 anyos. Matod sa driver nga si Antonio Gelon, gikan siyang namilar ug gihangyo siya ni Hermelina Colon nga magpa-drive paingon sa Mandaue. Mao nga bisan og waytog, misugot siya kay wa pa siya batiya og duka. Apan pag-abot sa lugar, kalit lang siyang nakatagpilaw ug nabangga sila sa multicab. Ang sakay sa likod nga si Arlina nalagpot gikan sa pickup hinungdan nga namatay. Ako man turok ito mga sitwasyon sa padagan. Diyan mo pilra basak, puro didaog bitag ko. Panir na ato ng matulay nga. Murang wala kong mata ba. Sa kedua impact pa naman. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Nahimong saksi sa kamatayon sa ilang mga ginikanan ang tulo ka mga anak dihang gimartilyo ang ilang inahan sa ilang amahan una pa kini nagdunggab sa iyang kaugalingon. Jinky Rosit, Suginlimi. Lali sa iyang mga ginikanan ang namatan sa 11 anyos nga si Junjun nitong Sabado sa buntag dinhi sa ilang Pinoyanan sa Upper Green Valley sa Barangay Lahog. Sunod niyang nakitaan nga nagkadugo og patay na ang iyang inahan nga si Josephine Pausal, humandukduka og martilyo ang ulo ni ini sa iyang amahan nga si Jerome Sanchez. Suway sabunta nga patyon siyang amahan ng 4 anyos ini nga manghod. Maayo na lang nga iyang napatira ng iyang amahan dayon mao nga nakadagan sila. Nagpakamatay sabang ilang amahan human magdunggab siyang kaugalingon gamit kining 12 ka pulgadang kutsilyo. Kon, just like ay papa yung kagalingon niya.
Itanon ako si mama. Siga nang matasip ko mama. Yan, pagtanon ako sa usa kong mama kay nang liki-liki na kay dari man sa baluboy di. Martilyo niya. Gito. Ang liog ni mama gito ako sa akong papa yan. Matod sa inahan ni Jerome kanunay maglalis ang duha tungod sa selos. Siya mismo di mo tuo nga mabuhat siyang umagad ang aligasyon sa iyang anak. Wala jud ma'am. Wala jud mi ni ana. Kaya ang tao gud nga kuan makakaila man wala. Ang iya lang naningkamot siya kaysa isim man siya trabaho niya nahawa. Sa to pa nagluto na siya sudan. Puro na duda. Puro duda. Pero may karon na nagkuan nagsinakitay. Unsa may ilang awayan kasagaran? Ang magsusilo tanan na ako kay laki. Sa gihimo nga pakisusi sa Cebu City Homicide Section, tigamitan og drogas kaniadto si Jerome ug ilang gisugyot nga ipaubo sa stress debriefing ang mga anak sa mga namatay. Kaingon ta nga tingali. Doon na siya diferensya na mo tong gidukdok og martilyo ang usa yang asawa. Kami na ba? Ha? Jinky Rosit, News 5. Laing babae ang gipatay sa iyang bayaw. Suspek suway pang misunog sa balay sa tindahan sa iyang igagaw. Sugin limi, Leslie Caminadi Vistil. Ining kwartong gamay na hitabo ang giingong pagpanglugos ug pagpatay kang Manilin Sabalya sa sitio Sigera Garden sa Barangay Poblasyon Dakbayan sa Talisay. Ang sospek mo ang bayaw ni ini nga si Alfonso Sabalya alias Alan, ang igsuon sa bana sa namatay. Human sa krimen, gitagak sa sospek ang patayng lawas sa biktima sa ilawom sa balay nga tubigan. Matod ni Jessa ang igsuon sa namatay nga pasado las 11 sa gabi ni adtong Sabado nakadungog siya og dunay misyagit nga sama og gitabunan ang baba apan wa kini niya panumbalinga. Nakamata na lang siya nga init ang iyang pamati ug nagkayo na ang iyang buhok. Hinungdan nga midagan siya sa gawas ug nangitag tubig. Sa iyang pagbalik, gikuptan siya sa sospek ug gisumbag. Ang akong buhok, gasunog man gyud ni akong buhok. Ang pultahan na ana man niya, gigunitan akong diri, dayon gisumbag niya akong diri, nakapalingkod gud ko sa kanang bangko. Nakaikya si Jessa apan iyang nabiyaan ang iyang igsuon. Ila kining gipangita kagahapon sa buntag apan patay na kini nilang nakitaan dihang ni siwil ang tuhod ni ini sa tubigan sa ilawom silang panimay. Paghawas nila sa lawas sa biktima, wa na kini sinina ug dunay wire sa liog. Matod silang silingan, kanunay niyang madunggan ang biktima nga moreklamo kay lion kini sa sospek kon maligo. Nanabi man dito nga naa siya ripon karong gabi una, nanabi sa mga amigo nga naa ko na siya ripon, pero sa kabog si ripon mo ro to. Si Alan ko na maligo, magsigi pamuso niya iyang kasaban, iyang gitong balikason. Misibat ang sospek og nasayran nga miadto sa Kampo 4 ug didto na sab kini mihimo og krimen human niya sunuga ang tindahan siyang igagaw usa pa misibat ug usab. Wa ra hinuon makadako ang kayo human kini mabantayi. Ibuan niya gasolina, dayon gi bislitan niya katong uling, hasta ang gawas man buwan niya gasolina. Akong kwarta gyapin sa niya, halin ako gamay ra noon, gyapin sa niya daw. Ipaubo sa autopsy ang patayng lawas sa biktima apan dako ang pagtuo sa kapulisan nga gipahimuslan kini sa sospek kinsa ipon ra niyag puyo. Sa amo na dunggan ma'am kana kuno ma'am kay adik kuno na gina siya as in tigamitan yun na siyang drogas. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gialarmahan ganihang kadlawon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang usa ka kaso nga hikog sa usa ka babae sa Barangay Calamba. Apan migawa sa investigasyon nga gipatay ang biktima sa karelasyon ni ini subay sa pamahayag sa anak sa namatay. Suginlimi King Perez. Gitabangan og kulata sa mga paryente siyang uyab si Romeo Castro, usa ka taxi driver ug ahente og sakyanan. Human siya gitumbok nga maoy mipatay kang Scarlett de Balucos, 30 anyos ug dunay tulo ka mga anak. Gialarmahan sa kapulisan ang kamatayon ni de Balucos. Ganiyang kadlawon nga unang ikataho nga usa ka suicide case. Apan mi testigo ang 6 anyos nga anak sa biktima ug misulti siyang iyan nga iyang nakit-ang naglalis ang iyang inahan ug ang suspect kagahapon sa buntag. Gingong nakuyapan ang inahan human dapati siyang ama-ama. Milakaw ang suspect ug mibalik din iyang gituok ang babae dayon gikuha ang nylon rope sa duyan ug gihigot sa liog sa biktima. Dana na sila magsig-away-away gyud. Natingalan ko pagkabuntag, gipukaw ko sa akong anak, akong misis nga nako ni taga-homicide ngita nako. Nasayran nga minyo pa ang suspect ug dunay mga anak. Silingan ra sila sa babae sa may Dana Lopez.
Nag-ipon ang duha sa Mandawi uban ang mga bata sa biktima panaundang. Giangkon sa suspect nga di na sila kanunay magkita sa namatay ug igo lang sila magkita kung dunay tuyo ang biktima. Sama kagahapon nga iyang gihatagan og 500 pesos. Gidrama sa suspect ang crime scene aron di ma-establish sa kapulisan nga siya ang nagpatay sa iyang uyab. Nasayran nga dugay nang nagplano ang babae nga maghikog tungod sa selos. Butyag sa suspect nga tigamitan og drogas ang iyang uyab. Apan matod sa iyan sa biktima nga pareho ang duha nga dunay bisyo sa drogas. Wato baga sa suspect nga dunay panaglalis-tali sa biktima ug suspect. Kung na bugado sa bugado yung kabusulti, basta ka ng time nga makitabo after and before wadyo ko kanto anak. Ang Women and Children's Protection Desk mo turn over sa batang eyewitness ngadto sa DSWD. Kailang nasuta nga credible witness ang bata. Yes, sa pagkakaroon, siya may pinaka-credible na witness nato, and this is assisted sa iyahang grandmother, ang inahan. King Perez, News 5. Nasikop ganihang pasado alas 10 sa buntag si Alfonso Sabalya nga mitago sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Mubalik si King Perez. Sud sa saka abandonadong panimay sa barangay Tong Bukirang bahin sa Dakbayan sa Sugbo na sikop si Alfonso Sabalya. Sa mga sakop sa Cebu City Police Public Safety Company, mangialarma sa Talisay City Police. Luya mangusyawa si kaon ba? Nanti ko musukol sa plano sa kumprindi na atos kapitan dito. Sa way pagduwa-duwa giangkon sa suspect ang mga krimen kay dugay na kininiyang giplano. Gani kaduha na niyang gisuwayan og patay ang biktima. Gingongwa na siya makapugong sa iyang kalagot kang Marilyn. Mamoy tigsumbong sa iyang inahan, kabahin sa iyang bisyo sa ginadiling drogas. Gani migamit siya drogas sa wa paghimo ang krimen. Aron mapatay ang iyang sister-in-law gamit ang martilyo. Upat ngadto sa 5 kahigayon niyang gidukdok ang biktima. Dayon gihigtan og wayrang liog. Apan niyang giklaro nga way rape nga nahitabo. Nahubo lang ang sanina sa biktima, dihang iya kining gilabay sa bintana, aron dili bugat. Dayon iyang gilubong sa lapok sa ilam sa balay. Kuan man nahubo mayang kuan ni. Ako lang sige putos og habol, di magilubong sa ta niya. Suwaysab niyang gisunog ang panimay aron wala untay testigo. Apan nakahuna-huna siya nga nasud sa iyang panimay ang iyang pamilya. Mao nga iya rasang gipawongan kayo ug dihang nakitan sa igsuon sa biktima, iya kining nasumbagan. Nisibat siya paingon sa barangay Campo 4, din suwaysab niyang gisunog ang panimay sa iyang paryente. Nagdugay na sab niyang gikalagutan. Giandam na mga tukmang kaso nga ipasaka kang Sabalya. Maya bang daw bagurot para sarang gasto. Doon natin mga testimonial nga evidence bilang isa, dili duha o napay mga King Perez, News 5. Mga anak na sa mga menor de edad sa duha ka mga inahan nga gipatay kinahanglang mapaubos sa stress debriefing aron di maapektuhan ang ilang pagdako. Andrea Patenya, Sugin Limi. Pasigurong bulain siya o balay. Nimando ang Department of Social Welfare and Development 7 sa mga local social welfare offices sa Dakbayan sa Sugbo ug Talisay nga ipaubos sa stress debriefing ug tukmang psychological intervention ang upat ka mga menor de edad kansang mga inahan brutal nga gipamatay sa ila rasab nga mga kabanay niadtong weekend. Lakip niini ang magsuong 11 ug 4 anyos nga nakakita sa ilang inahan nga gimartilyo sa ilang amahan nga nagpakamatay pagkahuman sa barangay Lahug sa Dakbayan sa Sugbo ni atong Sabado sa buntag. Samtang namatyan sabog inahan ang duha ka bata nga taga barangay poblasyon sa Dakbayan sa Talisay, di nang suspect ilarang uyuan. Matud sa DSWD, grabe ang trauma nga nasinati sa mga magsuon sa duha ka managlahing krimen, mao ang kinahanglan silang atimanon aron di maapektuhan ang ilang pagdako. Dayon ang katong mga bata nga naka-experience of trauma, at iwanan na siya sa mga social workers, tagaan og intervention, no? Para maibsan ang ilang traumatic experience o mawala gina sa bata. Iasasab sa social welfare officer ang mga nahabiling kabanay sa duha ka magsuon sa barangay Lahug pagsuta kun haum ug andam ba sila nga musagup kanila. Kung kinsa tong capable nga sa duol sa ilang pamilya nila, lolo, lola, or mga auntie. So, mo take care at itong mga bata. So, kung kinahanglan nga naara sila sa ilang lola, undergo gihapon sila ng debriefing para sa mga bata.
Base sa mga nakuhang detalye sa kapulisan, ang mga suspect sa duha ka krimen pulos mga tigamitan ug ginadiling drogas, mao nga naalarma ang DSWD-7 niini. Awhag nila sa publiko nga kun mabantayan nga dunay miyembro sa ilang pamilya nga nagumon sa iligal nga drogas, sila mismo ang mangunay sa pagparehab niini mintras di pa sila bayolente. So ginapanawagan nato kung naagi na siya, kung nakita nila nga naana na sila miyembro sa pamilya, sila na mismo mulihok para anak na mabutang din siya sa rehabilitation center. Kung magsugod na ang pagkabayolente sa usa ka drug dependent, manawag og pulis aron makapangayog proteksyon. Andrea Patenia, News 5. Mga security guards mireklamo nga gibalhin sa laing agency tungod sa pagka-expire sa lisensya sa ilang security agency. Jinky Rosit, Suginlimi. Nagtapok din higawas sa buhatan sa National Labor Relations Commission kining kapin 70 ka mga gwardya sakop sa Cebu Mandarin Security Agency nga nahimutang sa Barangay Banira ding syudad. Nagpatabang sila human sila kalit nga gibalhin sa ilang amo nga dusalaing security agency nga ASCOT nga way pagpahibaw kanila. Igora silang gisultihan nga expired na kuno ang ilang license to operate, butang nga di madawat sa mga napektuhang mga gwardya. Nabala kasab sila nga basin ug mahanaw ra sa kalit ang gihaguan nila nga length of service sa gialagaran nila nga ahensya human sila gisultihan nga paresignon sa ilang posisyon. Kay wala mi nag-ari diri para mag-ingon nang warta mi pero mo hustisya mo ipangita kay nga tinarong kay mo trabaho pila ra gyud sildo na mo then risgo pa kayo kay nga nanaon mi di pwede. Matod sa NLRC, wa pay kaso nga nasangat sa ilang buhatan ug dunggon pa nilang habig sa management sa Cebu Mandarin Security Agency. Apan ilang tinguha nga magkasabot ang duha ka mga habig. But if they are not settled during the SENA procedure, during the mediation, they are advised to file the necessary complaint. Jinky Rosit, News 5. Gipaabot sa COMELEC nga mahimo nang makaparehistro ang mga qualified voters sud sa mga malls. Matud sa buhatan sa Provincial COMELEC, dako ang matabang niini hilabi na nga nagkaduol na ang deadline karong Oktubre. Apan base sa experience sa COMELEC, dili dako ang turnout sa mga nagparehistro sud sa malls kung itandi sa ilang mga buhatan. In order, pero ang among nga dawat is mag-submit og report kung kinsa tong mga jurisdiction nga nakapahigayon og registration sa mga malls. But if ever there is an order, we are willing and ready to comply kay sama na sa Di ay bagong food business nga siguradong kaguptan unya sa mga Subuanon sa mga musunod nga mga adlaw. Kunon sa kini sugin ni JP Lau Quatsera. Formal nang gipaambit sa magtiayong Ramon o Carla Fernandez ang bag-ong negosyo nga haumsudlan sa mga nagplanong magsugod niini. Ilang gipaila-ila sa mga Bisaya ang food cart business nga dunay lahi nga estilo. Panindot ni siya nga sudlan because it's really food, no? Dali man gud kayo ibaligya ang pagkaon. So dili man siya kanang commodities nga kana bitaw houseware or fashion nga dili gyud bitaw kay basic labi na rong mga panahon nga kanang kinahanglan i-prioritize na gyud nato atong mga gasto. So for those nga ganahan musudan ni negosyo mas dali, mas promising ang ilahang returns. Usa kini ka klase sa negosyo nga pinaagi sa pag-franchise ug mga nagkaraiyang food carts. Lahi ang imong kita sa pagpaninda ug lahi sab sa networking side, inig makakuha ka og franchisee pinaagi sa commission ug referral fee. Sa networking, being binary, duha ka buok sad ang income streams nimo. Direct referral and the pairing between your left and right in the multi-level structure, no? So you earn 5,000 for every referral that you can refer, every person that you can refer, plus in the pairing you earn 6,000 also. So gi-combine ang food cart business and networking. Di kabentahaan ang mga produkto nga siguradong insakto sa budget, so maabot ninyong mga suki. Kini naglakip sa Pinoy Pao, o noodles, Emperor Siomai, Burgero, Sisig, Pizza Pinoy o guban pa. Tulo ka klase ang franchising sa mga food carts.
Ang single cart nagkantidad og 52,500. 2-in-1 cart nga nagkantidad og 77,500 ug ang 3-in-1 sa kantidad nga 97,500. Usa ka set sa food franchise naglangkob sa usa ka set sa crew uniform, usa ka set sa mga kahimanan nga mao'y gamiton sa pagpadagan sa negosyo. Free crew training ug seminar alang sa franchisee. For those who want to hear more about this, our office, Food Champ, offers business presentations every day. So, for those who want and are interested, you can call 340-8118. 340-8118 for your scheduling. JP Laucot Sara, News 5. Before we end, Glenn, I'd like to greet you a happy Father's Day and all the fathers. All the fathers. It was Father's Day yesterday. It's funny though that Father's Day, but there were a lot of, as you say, crimes of passion among partners. Kaning mga problema lagi ning silos, no? Yang uban mo kuan gyud sa pagkamatay, no? Maog yun. Sa Paris. We would have thought na mas loving ta. The partners. Kung nagwapo kayo nga mensahe ang pari kagahapon nga ingon siya nga ang amahan kuno mo'y ulo sa pamilya, head of the family. Unya ang asawa mo'y liog. The neck. So where the neck turns, the head follows. Ug asa mulingi ang babae, ang lalaki musunod. So leader gyapon ang girls. So ang problema. Maukat ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay ilang kutob sa balita. Aksyon!